Atong sugdan ang atong klase karong adlaw. Westminster Confession of Faith, Chapter 7, Section 4, atong hisgutan karon. Akong basahon ang atong section. This covenant of grace is frequently set forth in Scripture by the name of a testament in reference to the death of Jesus Christ, the testator, and to the everlasting inheritance, with all things belonging to it, therein bequeathed. So, ang pasabot ni ini nga ang covenant gipakasama ni siya sa last will and testament sa usa ka tawo nga dunay iyang inheritance nga iyang ipapasunod sa iyang mga kaliwat, sa iyang mga anak, for example, o kung kinsa ang mga adopted children niya, legal nga mga anak o legitimate nga mga heirs o mga sumusunod, no, mga iridiro sa iyang mga kabtangan. So mo gihapon ang tawag ni ana diri sa New Testament is testament ang tawag ni ini. Pero ang kana nga testament, uh, ang word nga testament maura gyapon ang concept, no, sa testament nga covenant lang gyapon ang pasabot ni ana. So tungod kay kung imong tan-awon dinhi, sa dihang ang ginikanan, no, ang ginikanan nga doon na siya mga inheritance, na siya mga gipanunod nga mga na siya ipasunod, no, na siya mga na-acquire nga property. As every time nga ang ginikanan makakuha og property, dunay acquisition sa property. Although si ang nakapangalan diha iya ngalan, pero automatic o immediately ang iyang mga heirs, ang iyang mga anak maugyoy dunay legal nga claim ni anak. So muna ang concept sa acquisition sa property nga every time ang amahan o ginikanan makakuha og usa ka propiedad or possession, ang iyang mga manununod, no, automatic na siya nga ila na sa iyang mga manununod, sa mga iridiro. Bisan pag wala pa i-transfer ang iyang possession or ang iyang property, the fact nga doon na siya mga iridiro or doon na siya mga mangirinsya sa iyang kabtangan nga mga anak, dili lang kay iya na ang maong property. So diri gyapon makita nimo ng representation. Ako pananglitan, usa ko kaamahan, nakapalit kog yuta, ang title akong ngalan. Pero ang mong title bisag ngalan pa nako, immediately ang claimant ni anak ko mao ang akong mga anak. Pero ang akong mga anak, no, mintras buhi ko, dili sila makapanag-iya ni anak nga property. So ang ginahimo karon sa gobyerno or bisan sa unang panahon ug hangtod karon, ang mga amahan ginikanan mo kuha na sila ka abogado, no, sa diha nga tan-aw nila hapit na sila motaliwan niining kalibutana, mukuha sila ka abogado og mag-execute sila og kanang last will and testament. So pag-execute nila sa last will and testament, ilang i-enumerate ang property o kinsa ang ilang hatagan sa maong property. Kung doon na siya bangko, kwarta sa bangko or kwarta nga available sa iyang kamot, iyang i-appeal na, no, pag istorya sa abogado
ug iya gyud ang bahin-bahinon sa iyang mga ears, sa iyang mga manununod. Now, kanang last will and testament dili na mo effect mintras nga buhi pa ang nag-execute nga amahan. Dili gyud na mo take effect. Diha na mo take effect the moment nga mamatay ang testator kaning amahan. So mao na ang gihimo ni Jesus Christ. Now si Jesus Christ sa akong gikaon nagrepresent siya alang sa mga elect, alang sa mga pinili nga katawhan. Nagrepresent si Christ o kita co-heirs. Ang tawag na kanato is co-heirs with him. Nangirensya punta sa irensya ni Jesus Christ tungod sa virtue sa adoption. Gi-adapt man ta sa pamilya sa Dios. No, naana sa John 1:12 ug 13 nga ang gihatag kanato is ang authority or ang power ingon nga mga anak sa Dios. So kanang authority usually sa balaod ang authority sa nga ihatag sa mga anak, no? Ang authority sa may tungod na siya sa possession sa kabtangan sa iyang mga parents. Dunay authority ang anak. So ang concept sa covenant, no, is dunay representation the moment nga ang nagrepresent maka-acquire og property or nasa failure or unsa ang iyang ibaligya or ma-forfeit ang iyang possession, immediately ang iyang mga heirs kining iyang mga nagapanunod sa iyang kaptangan immediately affected, diha dayon affected tungod kay unsa ang may tabo sa representative mao usab kana ang may tabo sa girepresentahan niya. Now si Jesus Christ nanunod, no, ingon nga atong kamagulangan, he is the firstborn among many brethren. Nanunod siya sa inheritance nga gihatag sa Dios, no, sa Dios nga amahan. O si Jesus Christ doon na siya position, meaning ang iyang kahimtang, no? Ang iyang position ingon nga anak, the only begotten Son of God, nga tungod ni anak solo niya nga gi panunod ang tanan nga butang, mga butang nga gihimo sa kalibutan, heirs of the world, heirs of everything si Jesus Christ. O busa ang tanan nga iyang girepresentahan, heirs of the world ang tawag kanila, mga manununot sa kalibutan, dili sa kaning gitawag nato nga ethical world kundi sa material mga world na napanunod pod kana sa iyang mga anak. Og of course dili lang ka nag-refer sa planet Earth, nag-refer ka na sa tibuok universe, tanan nga created things, no. So ang tanan gipanunod ni Jesus Christ. O ngani ang inheritance niya na sa Psalm 2, ask of me and I will give thee the hidden for thine inheritance. So ang hidden, meaning katong mga unbelievers, ang ilang possession, ang ilang tanan nga naa sila mismo ang ilang kinabuhi gipanunod ni Jesus Christ. Kini usa ka metonymy nga language nga dili lang sa mga hidden kundi ang ilang possession, ang ilang gipuy-an, ang wealth, ang riches nga naa kanila, og ang power nga naa kanila
naa sa kamot ni Jesus Christ. So sa atong panahon karon, mismo ang mga kagamhanan, si Jesus Christ maoy naggunit ingon nga powerful Son of God, the only begotten Son of God. Si Jesus Christ na. In fact, matingala ta nga naay mga kalihukan sa mga unbelievers karon sa COVID. Diri sa amo bugno mi no sa evil nga principle diri sa among local government, pinaagi sa legal nga pamaagi og nag-introduce mi og mga biblical og good nga mga ordinances, no, aron nga magpakgang ang ilang mga unbiblical nga mga pamaagi. So bisag unbiblical na sumala diri ang si Jesus Christ mo'y naggunit sa rinda sa ilang panggamhanan. So mao na siya. Excuse me, kadali lang. Excuse me. Okay, so so dinhi makit-an nimo nga ang heirship ni Jesus Christ naglangkob ka na sa tanan nga butang, pati na ang mga sa atong tan-aw mga dili Christians mga powers nga naa sa ila. No, so sa dihang si Satan nag-offer kang Jesus Christ sa kingdoms niining kalibutan na. Wala gyud ingon nga sa dihang nag-offer si Satan namakak gyud siya ug dili gyud tinuod nga ikahatag niya kang Christ ang kingdoms tungod kay in the first place kining gi-offera niya mao man ay nanang-iya gani sa iyang kinabuhi ni Satanas. So ang iyang gi-offeran mao may nanag-iya gani sa kingdoms, no, believers ug unbelievers, Christians ug non-Christian kingdoms. Si Jesus Christ maoy nanag-iya ni ana. So now notice nga sa panahon nga niya si Jesus Christ sa kalibutan, of course, naa siya sa state of humiliation. Meaning wala man gi-forfeit ang iyang heirship sa tanan nga butang. Kung dili iyang gi-empty lang niya ang iyang kaugalingon, nag-volunteer siya nga gi-empty niya ang iyang kaugalingon. Nga dili niya, no, dili niya to the full of his ability and of his privilege, dili niya gamiton kana unsa ang naa sa iya. So gi-deny niya ang iyang kaugalingon sa gahom, sa power. So diha sa iyang denial niya na wala niya gigamit kay naa siya sa state of humiliation. So tan-aw ni Satan samtang naa siya sa state of humiliation, gusto ni Satan nga ihatag ang Christ, pero again si Christ mo'y heirs niining tanan although naa siya sa state of humiliation. Now sa karon makit-an nimo, no, kining principle sa heirship ni Christ nga kinahanglan niya nga dunay testament nga pagahimuon. O sa atong gikaingon, ang testament or ang covenant nga gihimo ni Christ, no, dito sa eternity nahitabo kini nga covenant. O kini nga covenant sa eternity, ang iyang heir or ang iyang beneficiaries sa covenant mao ang mga elect. O ang amahan maoy usa sa mga parties sa covenant, no? Si Christ ug ang amahan, two parties sila, no? Ug ang Holy Spirit mo'y nag-bond ni ana nga mo'y mo'y naghimo ni ana, nag-execute ni ana sa time nga mahitabo kini. Of course with the Father, ingon nga mo'y author ni ini nga covenant kauban ang iyang anak. So makit-an nimo nga adunay covenant. Now unsa ang covenant? Ang covenant is
uh, uh, bond in blood, sovereignly administered. Okay? Bond in blood, sovereignly administered. Bond ni siya, o kahibalo mo anong word nga bond, promise man ang meaning sa bond. Tapos in blood, because na ay promise pero dunay pagpaula sa dugo. Unya, sovereignly administered tungod kay di na kinahanglan nga di na kinahanglan nga ang tao nga mo'y mudawat sa mong covenant mo agree niini. Now, sa covenant of grace niya sa time sa eternity ang tawag niya na covenant of redemption. Pag-abot sa time, covenant of grace. Ang nahitabo si Jesus Christ napud karon ingon nga nagrepresent siya sa tao, sa iyang mga pinili. At the same time, si Jesus gihapon mo ay nagrepresent sa Trinity. So siya ang mediator. So nagrepresent siya in behalf of God ug nagrepresent gihapon siya in behalf of man. So dunay double representation si Jesus Christ pag-abot diri sa time nga nagrepresent siya sa Dios tungod kay siya moong the image of God, siya ang incarnate God, the second person of the Trinity. So unsay gisulti niya, nagrepresent siya sa Trinidad. O at the same time sa diha pod nga ang iyang kaistorya mao ang Dios nga Amahan o ang Dios. Nagrepresent pod siya sa mga tao. So that's why gikinahanglan ang mediator, kinahanglan divine pod na siya, dili gyud pwede nga mag-mediate ang tao lang. Kay duha ang girepresentahan niya. Mahimo siyang spokesperson sa Trinidad. At the same time, mahimo siyang spokesperson sa mga tao kay duha ang iyang nature, divine ug human. As divine, ang Dios mao ang iyang girepresentahan ug as human, ang iyang mga pinili nga mga tao mao ang girepresentahan. So dinhi sa diha na nga iyang giangkon ang kabtangan sa Dios. Iyang gi-claim ang iyang irensya, ang gipangirensya niya nga bahandi sa Amahan. At the same time, iya pod usab nga giapil kita ingon nga co-heirs niya sa iyang pagpangirensya sa mga butang, mga riches, wealth sa Amahan. So now siya tungod kay nagrepresent kanato siya, dunay covenant nga gihimo. Ug kining covenant nga gihimo niya, mo ni siya ang gitawag diri sa bag-ong tugon sa New Testament nga testament. Okay, so si Jesus Christ mo ang testator, kana gid nga word mo ay gigamit. Testator si Jesus Christ, siya ang nag-execute sa testament o ang beneficiary niya mao ang iyang mga katawhan. Pero gikinahanglan nga mamatay usa siya. Kay ang Amahan, bisan unsaon paghatag o pag-execute sa Amahan sa iyang last will and testament, kung di pa siya mamatay, di pa gyud maangkon sa iyang mga heirs ang iyang bahandi. So dinhi makit-an nimo nga gikinahanglan ang kamatayon ni Jesus Christ. Makit-an na nimo sa Hebrews chapter 9 verse 15, 16 o 17. And for this cause he is the mediator of the New Testament, that by means of death, for the redemption of the transgressions that were under the first testament, they which are called might receive the promise of eternal inheritance. For where a testament is, there must also of necessity be the death of the testator. For a testament is of force after men are dead,
Otherwise, it is of no strength at all while the testator liveth. So, mauna na atong gisulti nga kinahanglan ang testator moagi usag kamatay before nga ma-enforce ang testament niya. Na makita po nato sa Hebrews chapter 7 verse 22. Matod diri, by so much was Jesus made a surety of a better testament. So, testament ang tawag ni ini. Now, testament, pero ang concept nagtumbok gihapon kini sa covenant of grace. Okay, di man pwede nga mo ana kag lahi ang testament, lahi ang covenant, no. Isa lang sila. Kay nagrepresent si Christ alang sa mga elect. Makita po na sa Luke 22:20, likewise also the cup after supper, saying, this cup is the New Testament in my blood, which is shed for you. Same sa 1 Corinthians 11:25, after the same manner also, he took the cup when he had supped, saying, this cup is the New Testament in my blood. This do ye as oft as ye drink it in remembrance of me. Okay, so ang sacrament sa Lord's Supper, kana siya ang first nga institution niya na diha sa upper room. Gihimo kana as the inauguration. Okay, so murag part sa inauguration sa iyang umaabot nga millennial kingdom. Part na siya sa inauguration. At the same time, gi-institute diha ang sacrament of the Lord's Supper. O diha nga sacrament, ang tawag niya na, this is the blood of the New Testament, or this is the cup of the New Testament in my blood. Metonymy gihapon ang gamit nga figure of speech, meaning cup mo igisgutan pero blood. Tapos ang tawag niya na nga cup is mo na ang testament, or na nga blood mo na ang testament, pero meaning nagsignify ka na sa testament. So ang meaning ni Christ kini nga cup mo ang signification sa New Covenant o New Testament. Now, dinhi no, makita nato no, muhatag tagamay nga i-expound nato gamay kining New Testament. Ang bot pasabot ba nga dunay New Testament nga dunay duha ka testaments? Di ay. Meaning ang duha ka testaments in terms sa substance. Lahi nga testament kadtong una in terms sa substance. Unya lahi na pod ang testament sa New Testament in terms sa substance. Nga na ba? O, lahi nga covenant. Ang tinuod mo ni nga usa lang ka substance ang Old ngadto sa New Testament, maura nga substance. Ang tawag lang ni ana new gumikan kay bag-o ang iyang administration. Okay? So the same covenant in terms of substance, but in the New Testament it is new because of the new administration. Bag-ong pag-administer, bag-o nga pamaagi sa pag-administer sa covenant. So, ang buot pasabot dinhi nga dunay laing administration sa daan nya bag-ong administration sa bag-o nga testament. Now, asa man nagsumikat, nagsugod ang old administration sa maong covenant. Of course, nisugod ang old administration panahon nga sa kaning sa Old Testament, sa panahon nga ni enter ang covenant dito sa Garden of Eden, nga dunay
dunay shadows, no? Dunay shadows dito about Jesus Christ sa diha nga ang Dios mismo nagpatay og mananap. Dito nagsugod ang old administration sa the same covenant. Og hangtod nga ang shadows and types, no, sa maong Christ nga naa nadaan sa Old Testament gi gi gi-apply sa ilang pagsimba, sa mga ceremonies nila o sa ilang mga rituals, labi na sa panahon ni Moses, no? So dunay symbols or types and shadows, mga symbolisms nga nadya, pero tanan na nag-represent or nag-signify sa kang Christ. Now, kung makita nimo nga naay circumcision sa Old Testament, ug naa pod siya'y gitawag nato nga feast of kanang gitawag nga Paschal Lamb, no? Paschal Supper, nga ang ilang i-celebrate ang ilang paggawas gikan sa Egypt, no, pinaagi sa pag-ihaw sa karniro, sa nating karniro. So ang miyembro sa pamilya ilang i-roast ang dahol nga lamb o ilang i-consume ang moong lamb that night, that supper. So ilang nabatasan kana sa Old Testament. Of course, dunay mga burnt offerings, dunay mga feasts, different ceremonies ug naay mga rituals nga ang nagdumala ni ana mga Levites ug mga pari sa kaliwat ni Levi ug ni Aaron. Ug naay temple, naay physical temple na. So amo na sa Old Testament. So naa pa sila mga gi-observe, no, nga mga festivities or festivals. Now, nganong makita na pag-abot diri sa New Testament, nganong si Jesus Christ ug ang iyang mga apostoles makita man nato nag-celebrate pa man sila, no? Si Jesus Christ adto sa piyesta dito nagwali siya. Si Jesus Christ sa dihang nag-ayo siya sa napulo ka mga kaning mga kitungin sa kaning naay kuan ba kating mga lepros nga mga tao, napulo ka leprosy. Iyang giayo sila og ang iyang instruction sa ila, lakaw mo pagpahiling sa doktor. No, doktor. Sorry. Magpahiling ka mo sa mga pari. Sorry. Now, kana nga concept, Old Testament pa kana. Kay ang pari mag-act as murag physician, mag-act siya, usa na siya sa mga duties ug responsibilities sa mga pari sa Old Testament para i-determine kung clean or unclean ba ang usa ka tao. So kung leper siya, dili gyud siya clean, unclean gyud ang mong leper. So nganong nag-ana pa man si Christ sa mga lepros nga mga tao, katong mga kitongin sa Tagalog, sa Bisaya mga kaning sanglahon, no? Giingnan niya ang masanglahon, adto mo dito sa pari, pahiling mo sa pari. Okay? Dayon ang ilang muadto sila sa temple. Ang iyang ginikanan si Joseph ug si Mary once a year muadto sa temple, mo offer pa sila sa og siya ni pabiling gani sa 12 anyos pa siya dito nakiglantugi sa mga rulers sulod sa temple. Og makit-an nimo nga si Jesus ni observe po siya sa circumcision. Ug matod pa sa Galatians, he was under the law. Okay, so he submitted under the law. Nganong inga naman nga New Testament naman na? Ang rason tungod kay ang rason nganong ingana tungod kay ang
ang New Testament wala pa properly nagsugod atong panahon na. Ang New Testament wala pa gyud nagsugod. Actually, nabilong pa si Jesus Christ ug ang apostles niya katong nagministry si Christ, nabilong pa gyud siya sa Old Testament. Okay? Nabilong pa sila sa Old Testament. That's why dili pwede nga imong i-break ang church gikan sa Old Testament. Pag mo-quote ka sa Matthew chapter 16 verses 18, upon this rock I will build my church. Ang church kana is Old Testament church kana. Dili kana sama sa atong namatan nga dunay bag-ong gibuild nga church nga lahi kana sa Old Testament. No. Jesus Christ nag-refer kana sa Old Testament church nga sa karon nag-consist na lamang sa iyang mga believers, sa iyang mga followers muna ang nagpadayon sa Old Testament church. Okay? So, makita nimo nga Old Testament pa na. But pasabot nga there is one church from the Old Testament going on until the time of Christ. Dunay continuity sa Old Testament. Wala mawala ang Old Testament. Meaning nga usa lang ang message. Ang message of the gospel maura nga Christ. Gi-continue lang ni Christ ug ang mga apostles niyang Old Testament maura gyud nga message of salvation, message of Christian life, message about sa holiness sa Dios, love of God, sa message about eternal salvation para sa mga elect. Maura gyud ang Old Testament gikan kang Moses sa mga prophets hangtod sa panahon ni Christ. So nabilong pa gyud sila sa Old Testament. Okay? Og ang New Testament kanos ani sugod? Nisugod ang New Testament diha sa Lord's Supper. Properly diha nagsugod. Ingon siya, this cup is the New Testament in my blood. Properly speaking, ang New Testament dito nagsugod. Okay? Although nga sa ministry ni Christ, nag-introduce na siya hinay-hinay. O sa ministry sa Book of Acts. Of course, naghinay-hinay. Pero makita nimo nga naapay mga observances, nga Jewish observances nga gina-observe tungod kay ang naa sila sa transition period. If you will notice kung imong basahon ang Book of Acts, ngani si Timothy gi-circumcise pa ni Apostle Paul. Okay? Ngani si Timothy gi-circumcise pa ni Apostle Paul. O si Apostle Paul naa pa siya vow nga gihimo sa temple. Gikan sila sa Ephesus, dayon nanguli sila paingon sa Jerusalem, niagi sila sa Antioch, dayon naa si Agabus, niingon si Agabus nga ang tag-iya ini nga bakos pagagapuson sama niini, nag-refer kana kang Apostle Paul nga gitagna ni Agabus nga ang si Apostle Paul dakpon og mahimong piniriso. So kato nga time nanguli sila ni uli si Apostle Paul sa Jerusalem despite sa mga pagpugong sa mga kaigsuonan. Og sa dihang ni uli siya dito iyang gi pangtuli ang mga pisot nga mga kaigsuonan aron nga iyang ipakita sa mga Hudyo nga wala siya musimang gikan sa law ni Moses. No, so makita nimo nga nisulod gan siya sa temple o nangasuko ang mga Hudyo kay nagdala siya mga uncircumcised nga mga tao. So muna nga ang tambag sa mga kaigsuonan dapat mo circumcise si Apostle Paul sa mga uncircumcised niya nga mga kauban. So makita nimo nga dili gyud dayon
no, dili diha dayon ah, dunay breakthrough nga totally giwala ang daan. Naa pa sila sa transition period nga ang Old Testament or Old Administration, meaning sa moong testament is ginayhinay og wala. Dayon gi-introduce nila ang bag-o nga administration. Okay, so ang bag-ong administration mauna nga ang circumcision giilisan sa baptism og ang Paschal Supper giilisan na siya og communion kanang sakramento sa panihapon sa Ginoo. So makita nimo nga ang introduction sa new administration sa mong covenant gihimo ni Christ sa supper. Og dito gianam na og wala ang old administration sa mong covenant. So makita nimo sa chapter 7, section 5 sa Westminster Confession of Faith atong basahon. This covenant was differently administered in the time of the law and in the time of the gospel. Under the law, it was administered by promises, prophecies, sacrifices, circumcision, the Paschal lamb, and other types and ordinances delivered to the people of the Jews, all for signifying Christ to come, which were, for the time, sufficient and efficacious through the operation of the Spirit to instruct and build up the elect in faith in the promised Messiah, by whom they had full remission of sins and eternal salvation, and is called the Old Testament. Okay, so mo ni atong gisulti kaganiha nga ang the same covenant gi-administered sa Old Testament in a different manner. No? Og ang pag-administer niini pinaagi sa promises, mga saad, no, pagisaad. So kung musaad meaning wala pa diha igo pa lang nanaad, wala pa diha ang butang nga gisaad. Delivered to the people of the Jews. No? Then prophecies. So dunay mga pagtagna, no? Dili preaching, ang meaning niya prophecies kundi to foretell the future. So mo ni ang prophecies na napay mga pagtagna unsay mahitabo sa maabot na mo na ang naa sa Old Testament. Sacrifices, blood sacrifices, animal sacrifices. Circumcision, the Paschal lamb katong atong giingong kaganiha nga ang karnero, ang nating karnero, no? And other types and ordinances delivered to the people of the Jews, all for signifying Christ to come. So ang meaning ni ana to come, si Christ in the flesh. Dili ang Christ gyud kay naanadaan si Christ niya atong panahon na. Dili pa lang in the flesh kundi spirit pa lang. No, kauban si Christ gyud sa church sa Old Testament in the spirit. Siya ang nag-guide sa church, siya ang nag-love sa church, siya ang daana nga nag-uban-uban sa church, ang spirit ni Christ sa Old Testament. Ang coming nga Christ, ang isgutan diri nga coming is nag-refer sa physical nga Christ, kanang Christ nga diin mataw sa kang Virgin Mary og mabuhi with a sinless life o mamatay para ingon nga redemption sa atong mga sala. Muna nga Christ nga coming. So ang tanan mao kadto, ang tanan nga observances, external kadto nga ordinances sa Old Testament. Mao kadto ang different administration, no? First administration of the covenant. Pero kadto nga first administration, although types and shadows kadto, apan efficacious kadto.
by virtue kang Christ nga mataw unya panahon sa diri sa New Testament nga time. Of course, atong gikaingon ang nabilong pa siya sa Old Testament ang iyang pagkatao. So, makita nimo nga efficacious siya, mo epekto siya, makaluwas gyud to by virtue sa Christ nga mataw unya o mamatay unya dito sa cross. So murag gihatag daan ang benefit sa ila, no, murag naay advance nga availment sa benefits, gi-advance na daan ang kanang benefit sa salvation sa Old Testament. Murag si Christ, sa diyang namatay si Christ diri sa 33 AD, giapil niya bayad ang kadtong ilang gi-advance nga benefit sa Old Testament. So makita nimo nga mao man gud kalibgan sa uban giunsa pagkaluwas sa Old Testament saints nga wala pa man na matay si Jesus. Ang explanation niya na mao nga daan nilang gi-avail in advance ang free salvation, no, bisag wala pa si Christ na matay. Gi-avail na daan in advance nila kadtong benefits nga nahimo ni Christ dito sa cross. So same nga benefits ang ilang nakuha sa Old Testament ug kanato karon. Okay, so same nga benefits, ang diferensya kay gi-advance daan sa saints sa Old Testament ang benefits. Unya gibayaran sa cross, unya kita na ulahipod. Daan natang gibayaran, wa pa ta maka-benefit kay wa pa man ta nga tao. Pero the moment nga mataw ta og makadawat ta sa gospel, madawat nato, ma-avail pod nato ang the same nga benefits sa iyang redemption nga gihimo ni Jesus Christ. Okay, so mao na nga maura nga covenant, maura nga substance sa covenant. Ang kalahian lang is ang administration. Nakasabot man mo sa administration, akong ginapasabot nga mura na siya og sa atong nasod sa Pilipinas. Last nga presidency si Pinoy, different administration to. Pero maura nga Republic of the Philippines ra gihapon. Pag-abot ni Duterte, different na, another administration na pod, pero the same Republic of the Philippines. The same Malacanang Palace. No? Maura gihapon. Ang mga laws, applicable laws o mga national policies ug ang atong constitution maura gihapon. Wala mawala. Ang administration lang mo inabag-o. So the same ni ana ang covenant, no? Nga sa covenant maura nga covenant but this different administration. Atong tan-awon kini. 2 Corinthians chapter 3 verse 6, who also hath made us able ministers of the New Testament, not of the letter, but of the Spirit. For the letter killeth, but the Spirit giveth life. But if the ministration of death, written and engraven in stones, was glorious, so that the children of Israel could not steadfastly behold the face of Moses for the glory of his countenance, which glory was to be done away, how shall not the ministration of the Spirit be rather glorious? For if the ministration of the condemnation be glory, much more doth the ministration of righteous exceed in glory. So, makita nimo nga doon na gitawag niya better, no? Better testament ang tawag dinhi. Better gumikan kay naa na mismo si Christ. Now, atong sabton nga letter o sa una letter daw unya karon spirit.
Kani nga wording gipasabot sa uban nga ang Old Testament books o ang Old Testament nga mga nga scripture puro litra ra. Wala dito ang Holy Spirit. Pag abot daw diri sa New Testament is niya na, Holy Spirit na. So muna ang mga Pentecostal, mga charismatics, gusto nila nga wad-on ang Bible, di lang kay Bible lang, kay letter lang na. Kung dili naagi spirit. That's why musulod ang spirit sa ilaw niya, mauna nga inigsulod. Mukurog dahil sila unya murag na spirit nga sulod. Mauna ilang pagsabot niini. Pero kini wa nila sabta nga usak ka legal kini nga legal language, no. Pag anag letter, meaning ana is mura bag mo ana ka nga literal. Literal unya ang literal meaning unsa gyud ang naa didto, literally imong gihimo pero di ay dili na mo meaning. Ang meaning ni ana, ang significance ni ana is lahi. So meaning nga sa Old Testament letter, ang meaning sa letter is mga butang kato nga external ordinance, mga butang kato nga dili gyud makabag-o nga testamento. Makadaan to. So that's why letter ang tawag tungod kay gi-literalize ang ritual ug ang ceremonies. Pananglitan, ang temple instead nga tao ang temple, literalize dito nga temple nga gama sa kahoy, mga bato, bricks or mga metals. While sa New Testament dili na metal, di na kahoy, di na bricks, di na bato, kundi tao na ang temple. Si Jesus na in fact ang temple sa New Testament. Pag di sa Old Testament, kandila to. Pag abot sa New Testament, churches na, no, ang signification ni ana. Sa Old Testament, mahitungod na siya sa physical nga sacrifices sa mga lambs, no, mga hayop. Pag abot diri sa New Testament, dunay physical nga sacrifices gyapon pero ang anak na Dios sa Dios nga si Jesus Christ mo gi-sacrifice. So muna ang kalahian. Muna ang letter kaniadto gi-literalize, pag abot diri actualize, spirit na mo na is very spirit sa letter kaniadto. So diha nato makit-an nga ang tinuod nga spirit, meaning sa spirit is substance ug ang letter meaning sa letter is ang form, no. By form sa Old Testament naa ang form, no, lahi ang form. Pag abot sa New Testament giusab ang form pero the same gyapon nga substance. So ang substance dinhi mo gi-actualize diha sa cross ang substance nga mo si Jesus Christ. Okay, so makita nimo unsa ang kalahian dinhi. So kana ang kalahian sa duha ka testament or duha ka administration sa testament or administration sa mong covenant, the same covenant. So well, basig na yung mga pangutana. Okay, padayon ta. Usa sa mga dapat masabtan nato, no, nga ako lang expound diri kadali nga ang Baptist nga covenant theology, okay, Baptist nga covenant theology, nga mo ni ang new covenant matud nila is purely gyud o perfectly nag-consist gyud sa mga elect ang new covenant, which is nahitabo daw diri sa New Testament.
ug ang old covenant daw matud nila is nag-consist sa elect or non-elect. Maka-external ang old covenant nga makit-an nimo nga ang old covenant mo ang kahal ni Yahweh, no, ang assembly of Yahweh sa Old Testament nga physical lang. That's why naibaptism sa mga anak, nagrepresent lang sa elect na sila. Dili gyud na elect, kung dili sagol na. Sagol. So, mao na old covenant. Na pag maana ang mga Baptist nga new covenant, ang meaning ni ana wala na gyud sagol ni ana nga reprobates. Ang nag-consist sa new covenant ang mga elect ra gyud. That's why ingana ka careful sila nga ang ilang bautismuhan kadtong yung mo profess. Kadtong mo confess kang Jesus Christ, mo believe kang Christ. That's why ang mga anak sa believer kay dili pa man mag-confess, di gyud pwede nga bautismuhan, dili apil sa iglesia. Dili member sa iglesia. So, para sa ila, mali ang Presbyterian o Reform nga pag-explain sa covenant, kay matod pa nila, ang new covenant nag-consist na lang sa tanan nga elect. So, ang tinuod nga covenant nga congregation is tanan elect na, tanan believers. Ang mga unbelievers og katong wala pa gyud mo believe kang Christ, dili gyud apil ana nga covenant. That's why sa ila, ang covenant theology sa ila is mopalig-on sa believers baptism. Okay, so makita ninyo ang rationale behind sa concept sa believers baptism nila. Nga dapat believer kay elect ra gyud ang nag-consist sa new covenant. Ug ilang ikotlo ang Jeremiah 31, no? 31 nga nag-ingon nga all shall know me. Mabot pasabot diha daw nga tungod kay tanan na kahibalo og nakaila sa Dios, elect gyud na ang nag-compose sa covenant people of God. Now, kana nga explication, no? Sa imong tanaw sa unang tanaw nimo murag tinuod. Murag tinuod kay mo kuan man gid sila, mo insist na old covenant sagol-sagol, elect og non-elect, pero pag abot sa New Testament is purely elect na ang covenant. Ang tubag niini is ingani. Ang atong tubag niya na is mo ingani. Ang covenant, every time nga naay covenant nga gisgutan, naglangkob ka na sa iglesia, wala ka na hisgot about sa pure elect gyud, wala ang gisgot. Pag ana nga covenant diri sa Bible, naghisgot lang gyud na sa mga tao nga naga-profess og belief sa Ginoo, mga believers sa Ginoo, they and their children, apil sa mong covenant nga wala gyud tay garantiya nga ang maong mga tao mga elect gyud. Kay in the first place dili ta kahibalo kung kinsa gyud ang tinuoray nga mga hypocrites diha sulod sa church, o kinsa gyud tinuoray nga elect. Although naay mga signs, naay mga makita nato nga visible actions or visible professions sa usa ka elect, pero dili gid ka 100% makagarantiya nga puro elect ang nabautismohan bisan pag magbaptis ka. Okay, bisan magbaptis ka, bisan pag mo istrikto ka sa believers baptism nga ang imong bautismohan kadto kay nagprofess sa gospel, unya tanan nga member sa mong covenant community, mga baptized believers tanan, dili gid ka maka garantiya o dili gid ka makapaniguro sa atong tawhanon nga kahimtang nga ang imong gibautismohan elect gyud.
Kay dako kayong possibility nga ang usa ka tawo nagprofess lang pero dili tinuod nga believer. Which is daghan ang nahitabo ni ana sa mga Baptist nga mga churches. Well, pag moingon ko Baptist, ang akong gina-refer kadtong tanan nga mga churches nga nagabaptized upon profession of faith only. No? Dili kay kanang Baptist gyud sa pangalan. Bagbuan ako Baptist kadtong tanan nga mga churches or sekta nga nagbaptize based on the profession sa ilang gibaptize nga mao na ilang gihimong qualification ang pagprofess sa belief, whether true belief or not. So Baptist na ang tawag nato niya na. So bisan pa kung Baptist ka nga mo baptize ka sa tawag gyud nga nagprofess sa gospel, di gyud gihapon gyud ka makapaniguro nga tanan nga naa sa rule sa imong membership, tanan nga nag-covenant diha sa maong church, elect. Kay gani sa 12 ka apostoles na pa magani isa ka Judas. Ngani sa New Testament Church na pa ngani si Simon Magus, Simon the Sorcerer nga nabautismuhan upon profession of faith, of course, ay usa man siya kahintil. So kinahanglan i-baptize siya pod. So mabilong siya sa covenant community. Now, of course, madeceive ta tungod kay taor man ta. So that's why dili ka makapaniguro ni ana og ang Bible nagtawag sa among community, no? Tanan nga nagprofess nga covenant people, mga tao sa kasabutan. So that's why usa ka error nga ang covenant imong dad-on didto sa eternity. Nga mura ba og naa na kas eternity nga ang tanan nga naa diha mga elect na lang gyud. No. Ang covenant niya pa sa time, that's why ang tawag niya na is covenant of grace, dili covenant of redemption. Kay diri sa time nag-consist ka na sa tanan nga profess sa gospel og ang ilang mga anak. Okay, so mauna ang covenant community. Ug kana sila mo'y membro sa covenant. Ug ang tawag niya na church. Of course, church ang tawag niya na. So mo na ang musulod kining covenant theology nga ang mga anak kinahanglan nga bautismuhan, anak sa mga believers. Ug ang mga unbelievers, siyempre, ang ilang mga anak bisan pagdad-on nila sa simbahan dili nato i-baptize tungod kay ang baptism sa mga bata gibaptize sila by virtue of the faith of the parents. Kay nagihapoy representation. Okay, so naay representation si Adam nagrepresent sa human race, nagrepresentan si Christ, nagrepresent sa elect. O ikaw nga ginikana, nagrepresent pud ka sa imong mga anak. So by virtue of your faith, kinahanglan nga bautismohan ang bata. Pero kung dad-on sa usa ka unbeliever ang iyang anak aron bautismohan, di gyud pwede tungod kay bautismohan lang ang bata by virtue of the faith of the parents. So basahon po nato ang uban nga references. 2 Corinthians chapter 3 verse 6, who also hath made us able ministers. Okay, sorry. Sa Hebrews chapter 8, chapters 8 to 10, makita ang gihapon nimo ang concept niya na. Romans chapter 4 verse 11, and he received the sign of circumcision, a seal of the righteousness of the faith which he had yet being uncircumcised, that he might be the father of all them that believe, though they be not circumcised, that righteousness might be imputed unto them also. So nagiskot kini kang Abraham. Na notice nga kining section gi-quote niya kini nga kaning Abrahamic covenant
nga ang sentro ni ana mo ang circumcision. So ang tanan nga mga anak sa Ginoo, later on ginatawag nga ang ilang amahan mo si Abraham, father of faith, father nila sa faith si Abraham. Napod sa Colossians chapter 2 verse 11, in whom also ye are circumcised with a circumcision made without hands, in putting off the body of the sins of the flesh by the circumcision of Christ, buried with him in baptism. Now notice ng circumcision gi-connect kini sa baptism, no? Buried with him in baptism, wherein also ye are risen with him through the faith of the operation of God, who hath raised him from the dead. So sa Colossians 2:11 ipakita nga ang dunatay circumcision made without hands, meaning ang atong regeneration, ang tawag niya na is circumcision made without hands. Now kana ang physical nga significance or physical nga nagsignify ni ana ang baptism. Okay, so sa New Testament, pero sa Old Testament ang physical nga nagsignify sa regeneration unsa? Circumcision. Pag abot sa New Testament, ang physical nga nag-symbolize sa maong regeneration mao ang baptism. Then 1 Corinthians chapter 5 verse 7, purge out therefore the old leaven, that ye may be a new lump, as ye are unleavened, for even Christ our Passover is sacrificed for us. Manotice nga si Christ, ang tawag kang Christ is our Passover. So unsa ang Passover sa Old Testament, pag abot sa New Testament gilahi. Lahi na. Si Christ na, ang substance na mismo ni Christ may nakit-an sa New Testament. O ang tawag niya na Christ, our Passover. Okay, so napod sa 1 Corinthians 10:1, moreover, brethren, I would not that ye should be ignorant how that all our fathers were under the cloud, and all passed through the sea, and were all baptized unto Moses in the cloud and in the sea, and did all eat the same spiritual meat, and did all drink the same spiritual drink, for they drank of the spiritual rock that followed them, and that rock was Christ. Now, kaning fathers diri, our fathers, atong panahon na mga gagmay pang bata na, of course, ang uban mga tigulang. Pero kanang fathers diri nga gisgutan ni Apostle Paul, naglangkob kini sa gagmayng bata atong panahon na sa dihang nagtabok sila sa Red Sea, gikan sila sa wilderness of sin niya gikan sila dili wilderness of sin. Gikan sila sa Egypt, mo cross sila sa Red Sea, unya nangabautismohan ang tanan, mga adults, apil ang mga bata. So muna ang atong itubag sa mga baptist sa diha nga mo mangutana sila asa makit-an nga bautismohan ang mga anak. Now diri klaro kaayo nga apil ang mga anak silang tanan na gibautismohan diha kang Moses. Mga batang gagmay gibautismohan og bang bautismo ni dili gani immersion. Igo lang naa sa ilang kilid ang pader sa Red Sea, naa lang siya sa tunga, unya of course ang panganod nga naa naglandong sa ila, kung ang panganod naa sa imong ulo dapit, dunay pouring, dunay sprinkling nga imong mabatian. Ug ang tawag ni ana kadto nga higayon ni Apostle Paul diri sa New Testament, sadang nilingi si Apostle Paul ni adto nga event. Ang tawag niya is baptism, kadto nga event. Now notice nga si Christ, ang tawag sa iya is spiritual meat, tawag sa is drink, spiritual drink. Ang tawag niya is spiritual rock. Ang tawag kang Christ. And that rock was Christ. So naa na si Jesus
Same nga Savior sa moong covenant, lain lang ang iyang administration pag-abot diri sa New Testament. Hebrews 11:13, this all died in faith, not having received the promise, but having seen them afar off, and were persuaded of them, and embraced them, and confessed that they were strangers and pilgrims of the earth. John 8:56, your father Abraham rejoiced to see my day, and he saw it and was glad. Okay, so ang mga Israelites tanan gibautismohan og ang ilang mga anak na apil o baptize dito kang Moses. So dili tinuod na mo anak, dili makatarunganan mo ingon nga wa may mabasa nga naay mga bata nga gibautismohan, dili makatarunganon. Naa diri. Any question? Kuan pastor. Bahin sa argument sa kuan ba kanang sa baptism kay murag ni touch mo gamay sa baptism no. Yes. Kuan kanang dito pag-abot sa New Testament si Paul o ang ubang mga apostol na ay gipang bautismuhan no kato sa crowd o sa diana katong silang Cornelius, silang mura bitaw kanang whole family kato sa jailer. Okay. So naay mga children dito nga nabautismuhan pwede. Kay family man good kanang household. Ang diha gyud is household. Now, ang Bible pag mo nag household, labi na ang ilang kaistorya mga kuan gani na, mga naay mahimo sa kinabuhi. Medyo mga wealthy nga mga families. Usahay na pa yung mga ulipon nila kaysa unang panahon na pa may slavery. Ang ilang mga slaves in fact bisag dili magtuto apil na. Apil ang tanan nga naa sa household nila, mga anak sa slaves, anak nila, ang tanan nga sa sulod sa ilang family. Apil. So, household baptism ang tawag ni ana. Kuan pastor ba, akong question kay usa man guna sa nimong argument dinhi. Atong moment nga akong ipasabot ang gitawag og kining credo baptism na dunay kalainan sa credo baptism. So pag niuyon ang tanan kay kuan man gyud kanang convicted man ang tanan gyud mahitungod sa credo baptism. So usa sa nahimong gamay nga struggle, di man yung dako nga struggle, pero gamay lang nga siya nga struggle. Kay moingon naman gud ang church nga what if pastor og naay usa ka family mo confess sila that Jesus Christ is Lord and magpabautismo sila, pwede apil na lang diretso ang mga bata? Yes. Gikan sila unbeliever tanan? Yes. Pwede? Yes. Apil gyud ang mga bata. Bisan og nangatawo sila ang mga bata nga ang ilang parents dili pa Yes. believer? Yes. Kay the moment nga mo believe ang parent, father o mother, nag-believe sila, tungod ana nga belief o tungod ana by virtue of that faith kang Christ, bautismohan ang ilang mga anak. So sa ato pa kuan day siya dili day ingon nga kay sa akong pagsabot mangod sa pedo baptism kay ang bata nga nahimugso siya nga ang iyang parents is dili pa Kristohanon dahil nahimo siyang Kristohanon indalong sa kadugayan then ang iyang bata dili qualified sa baptism ana akong pagsabot dili Dili na ang tinuod dili tungod kay sa dugo o sa unod sa time kundi diha sa faith nakadepende ang baptism sa mga bata, faith sa parents. so bisan pa di ay og kanang ang usa ka bata nahimugso siya nga dili pa Kristohanon ang parents then karon nahimo siyang Kristohanon so qualified ang bata bautismohan. Yes, kinahanglan bautismohan pud apil ang bata. Sa ato pa pati laghan ng bata di ba bautismohan? Yes. So lahi akong karon pa ko na open kay akong gisabot man ko dito sa statement sa to nga chapter to sa diri gyapon sa Westminster. Gawas lang Pastor Alvin kung ang anak nimo
is nalahi na, wala na, dili na under sa imong authority kay nalahi na ang pamilya niya. Hmm. Kana tungod kay lahi na siya nga pamilya, di na siya apil sa imong gipandungan sa imong authority as parents or as parent. Kinanglan di dito apilo og baptize kay dako naman to. Lahi naman sila. Pero kanang naa sulod sa imong panimalay, apil gyud na sa baptism. Sa ato pa, basta household ang isgutan, sa sulod sa panimalay, qualified dili tanan. Qualified tanan. So, ana dahil, so nasayop dahil ko atong una. Oh, kay daghan man gud family dire nga ang ilang mga bata nga tawo nga dili pa sila Christian dayon karon Christian na sila, ang mga bata po nagsimba silang tanan, sila gid tanan nagasimba. So naghangyo nga bautismo na ng pastor, yung kung nga dili pwede. Bautismo na ko to. Sayop. Sayop Bautismo. ko. Bautismo na. Okay, sige. Ana na lang di ay. Ato pa patindihan ng bata bautismohanan ba? So, ato ra na isgutan puhon. So, napay pangutana lain, pastor? Kuan pud pastor, katong may tungod sa relation sa New Testament ug sa Old Testament. Actually, ang imong giingon kay mao pud nasa kunahuna may tungod sa baptist lagi kay ang ilang una kay totally separate ang New Testament sa Old Testament, no? Inana. Oh, actually ang ilang testament diya ang gi-base sa kanang translation sa Bible nga pag human sa Malakay, New Testament na yun diha, ang ilang testament. No, dili mo na atong basis sa pagsugod sa testament. Ang basis nato dili diha sa pag-translate sa mga translators lagi, gilahi ang Old Testament nga books, gilahi ang New Testament nga books. Ang basis nato sa starting point sa covenant, sa New Covenant is kadtong sa Lord Supper, the first institution sa Lord Supper na si Christ nang ingon nga this is the cup of the New Testament. So dito nagsugod ang New Testament. So that's why ang Matthew 16:18 Old Testament church nang gina-refer ni Christ. Sa dayang moingon siya sa chapter 17 sa Matthew, tell it to the church. Nag-refer siya sa Old Testament church, which is giangkon niya nga iya na nga church. Muna iyang gi-build nga church. So kung ang Old Testament nag-consist sa mga parents o sa ilang mga anak nga dili pa makatubag o maka-profess tungod kay gagmay pa man, same lang panahon ni Christ. Mao gihapon. Mao ra nga May continuity. may continuity, yes.